Ang papanghatag usa kini kinaiya nga ato na gyud na batasan sa ato gayud nga kinabuhi. Busa karon nga tuig ang AEC magabuhat alang niini gayud nga gift giving kining AEC Cares ug ang recipient nini dito sa Upper Lamak Elementary School. Before tanang hatag, aduna tay gibuhat nga mubo nga programa uban ang ato ang mga maestra nga naghatag og mubo nga paglingaw-lingaw sa ato gayud nga makabataan aron sila maandam sa mga pahalipay. Kini nga gift giving special kini tungod kay ang ato mga student from AEC from K1 to grade 6 sila mismo ang nagprepare sa gifts nga atong ipanghatag ngadto sa Upper Lamak Elementary School. O karon, excited po sila nga din mo distribute sa ilang mga gifts ngadto sa makabataan sa elementary school. Kung atong makita, dili lang ang mga bata ang excited kayo. Apil ang maginikanan sa AEC nga diin sila mismo sab nalipay ng ilang mga anak nakakatun sa paghatag susama niini gayud nga programa nga atong gibuhat sa ato gayud nga mga kabataan dinhi sa Upper Lamak. By the way, kung inyong nabantayan, atong gipalinya ang mga kabataan from AEC and then naglinya pod ang mga students sa Upper Lamak. Dayon, humani ana sila mismo ang motunol sa ilang nga gifts nganong gibuhat nato kini aron mismo maka-experience ang ato mga student kung unsa gayud kakalipay usa kanindot ang pagpanghatag. Busa kining ato mga student nga naglinya, no, excited kay sila, nagpaabot sila silang time, and kini po ang ato mga kabataan sa Upper Lamak Elementary School. Excited po sila makadawat. Espesyal kayud nga mga gifts tanawra ang ato mga kabataan. Lipay kaayo sila nga diin midawat sa ila gayud nga mga gifts dagko kayog sulod, no? Ang sulod bitaw ni ana, sultan mo nako mga ka-ministry. Na din ha ang mga school materials, na po din ha ang mga foods, mabisag unsa, depende kung unsay gusto nga isulod sa ato mga student nga ilang ipanghatag na apote pakapin nga staff to nga natin sponsor ni ana. Human nga na-distribute nato ang gifts sa tanang mga kabataan. Karon, andam na sila. Excited kay sila nga ilang abriha ng ilang mga gifts kung atong tanawan ng video. Tanawa ragod ang mga bata. Excited sila nga mugisi, muabri sa ilang gifts. Ug nakita nila ang nagkadaiya, nindot kaayo nga mga gasa sulod sa ilang nadawat kayud nga gift. Akong givideohan, kita sa tagsa yun ako mga ministry. Kung unsa gayud kakalipay kini mga kabataan nga nakadawat, nakaangkon sa ilang gifts. Ang uban naisulod nga dulaan, ang uban naisulod nga mga makaon, school supplies, school materials nga ilang magamit. Ino sige prepare gyud ni sa ato mga students sa AEC para gyud sa ilaha. Kaming tanan sab nga mga maestra staff sa school, lipay kami nga nagatanaw sa ilaha. They were actually fulfilled sa mo gayud nga gift nga ila gayud nga nadawat. Hoping and praying nga kini makatabang gayud sa ilaha, sa ila gayud nga pag-eskwela, and of course kami nga naghatag the more nga magampo mi nga sila sa mahimo gayud nga buutan nga mga kabataan samtang sila magapadayon sa pag-eskwela. Well, thank you so much mga ka-ministry sa inyong gayud kong pagtanaw. Please like and share niini kayo nga video. Napay part 2 niini kay human dinhi sa Upper Lamak moadto na pud sa Rizal Elementary School ang atong AEC alang sa pagpadayon niini kayo nga programa. God bless kanatong tanan and thank you for watching. Please comment kung unsang inyong nagustuhan ining ato gayud nga video. Thank you. God bless kanatong tanan.